Bangan sa nairing buwakan. Kita. Dahil. Guys, an makanas para hubog nakinom gani. Tiwas na puro sa trabaho. Nga. Ang mga buwak ko niya kusabid. Kuragaba. Pabaligda lang ng habi. At ang suroy. Uy! Darabay bagong salinsing. Ang halaman na ipamaligda ni. Pero makahalinan pa ko na nang dugang kuhan pa sa bahay patrabaho. Dali. Hindi ka na. Dali. Very good Lexi. Sabangan ko. Grabe. Oo. Pakita. Ano siya nang daral sa ako. Nda sa patang kuha na kutsilyo be kaya tinang bukbukan. Halawa man kita sa alianas kutsilyo. Ipang bantekan. Ganahan ra ko dani na. Dapod karina nang baghinori sila. Kaning buha ka sa una na buang pudan ni. Sige po ko lang siling sa mga silingan. Sige ko na paghanjo og karong ni tagaan pag salinsing. Sa karon daghan jepud. Tara. Pero es Ginoo na naghana sa kare. Mo ni si Zaikuan Green Emerald. Hinatag hapon ni si Zanay Mama Migila. Char. Ay, nalami nagang buwak. Gang mga buwak ning mamwords. Ganahan ka to kay ning green ka dyan ah. Diyan pa iba na tulog kay uy. Naghanapan ni sila. Ako pa rin papaadyo nung lagi. Kayo pamaligja o managhanag sa rinsing. Idawat lang mga kapalitan na ng kuan. Kapi. Katawa ko Lexi. Idawat Lexi anak piting hal dyan kamera. Nga, very good. Mana turong. Si Lexi anak pa yung isa ko video. Grabe silang pataadyo. Supportive ka do. Hindi, mana na. Di na hayo. Kasayang ang juta. Ako nang dugangan o dugami. Dagami. Kani, kaya matambok na ni siya. Kung ba nalang isang namin daghan, ahaning pamaligda. Kay, abot na. Lagyan na siya pati lang. Ana, uno, manana. Hindi ko na nangabay sa isang pwesto. Para na po, kaya mo. Nagkaroon ko dito. Hindi na pagod eh. Hindi mo kaagwat eh. Ito yan anak, yan. Ito. Kaya na siya ang kaw. Hindi, mora to. Bukbukan mo handa, abot ang ano, tambok. Tambak. Kaya sayang pa ng juta. May mambors na siya. Duha na. Tuhanan. Okay, kaayo. Mana? Kaya napad ko. So guys, kaning buha ka sa una, ako din ang lakilakan po. Kay mahal man ni sa una, di mo ko na rin maka-afford. Katong na yung maupad sa pag sugod sa kubid sa mga buwak. Di pa maligya ka rin mahal na. Itagaan ko na rin sa ang igagaw si Ma'am Sabina Handog. Og ni Junjun TV. Tagaan ko nila. Ang pagkado punong kayo sa di ka ginawa. Dilap sa ibabaw sa kong lubong ayaw kalimot pagtanong aron aduna kay mahandong. Buwak ka! Lipay na pala ng buwak. Sagad sa mga buwak ka. Ana, sabi ko rin. Grabe, very good ang videographer. Hanitin na kado. Grabe, Lexian. Dapat siguro na. Nga, tungtungan ako gamay. Karing dagami. Kaya mama ni, pagpatambag din yung dagami. Tangan na gamay. Okay na kayo. Nagana, halap bilang yan ang gatang buwak. Na yung mga salinsing naghan. Ani ipang balhin o magkapalit ko kaang para managhan dyan sila. Nang managhan na ang pambaligza ni. Tag-snack ba? Buwad. Hala, garahan ko kaning green sa kaso.
O sa una nang gikaroy ni kay wa man na painti. Sa ganahan diri sila init. Monong ning tambok nung kadyo nga ang paintan tus gawas na. Udah kay berang ta. Charam. Kami na kadyo. Ang nasa kasi sa. Abo-abo ang jakan sa huwan. Pila may mong gusto? 20. 20 naman day, ha? Grabe, bantay ha? Bubuan mo ha? Very good. Darling kon. Budag, anong pag-anggol sa Mami Tere? Majuno, dan sa man mo, daghan ka kwarta. Palitan og duaan Mami Tere. Nasa pailain. Duaan na ikuan. Magduwa pa di ka nga daga naman ka. Di nang good ko daga. Ano ka ng buwan niya? Kuan na gasuang dua ka nang Buwan. di ko na dua akay. Karena buwan palitan ba? Buwad ko no be. Di ko. Kaya naman. Karne. Di ko mo dua na to kay. Di man buwan kanan man kanan. Suba. Mami Tere, buta nang dili ba Mami Tere? Kaya ni ha. Hala gamay lagi nagsudalan Mami Tere. Kamay lagi, kaya man ako. Hala gamay manggyapo buwak Mami Tere. Pamalig lagi ng iban. Pamalig ng iban, kaya naghara ka adyo. Di na Di na maarang Di na maana, mo katiman. Adyo lahog di ka mahagpan ng kamar mo, mabag dito ng liog. Nahanay. Awas anay. Ipamalig naman ng ibang buwak nay. Ato, pumaligda naman ito na kagbuwak sa una. Kaya grabe nang naghana. Dahil mo na yung pumaligda. Wala kabutangan, dapat iba nung ano maatiman. Parang nga namin, ano ba naman ah. Ang gawas ito. Wala, di ba ti? Huwag akong tanong, mag-libot-libot sa komplikado mo ha. Pag ito tulubing. Nangigput sila na pa yung ano, di ba ti? Nangigput. Markahin mo kalusulanan. Balik sila naman eh, kasi mapalitar eh. Yung mga ito na magkaang. Hala na lagi 20 ron eh, 20. Mami Tere na Kaya sa ano yung nangyari? Patay Mami Tere. Balina niya. Ano siya? Kaya what is it sa pantiyan na? Ano sa atin? Yan. Oh, Kato na siya. eh. Kung ka na, mabuhi na siya. Oh, kasi nga na, mabuhi na na. Bukas ako kuha na eh. Bukas ako tambak. Mami Tere, magkauna ko Mami Tere. Yan ay mong mamakaw kaya po kay buhat baby. Isip ako. Hala, matog man. Yan, tuloy na. Ito naman. Atong mamaaligaw. Ay, Nay, kare ba nay? Kasama ko si Mario Dan. Mario. Ako, dali. Sing. Di ba na ibalik data? Ha? Pwede na ibalik data. Balik lagi ng iba ang kadaghan ra. Murang nagdangalaos na. Motor na ko tablaw. Maulian pa ni. kauna ko nay. Tigda lagi sa mga barkara tay. Hilak man ganyan ka mamatay. Makuha na balik dyan. Nalamay ning saha. Ano ko din ikakuan. Usar ka sa nga hapit na mamatay. Kupalipod siya na. Kulang na siya og dagami. Namuha ka ba siya na? Lagi ng buhok na. Char. Nala. Mintahan na kaya nabutangan nagkuan. Tambok ang puruan. Bebe. Ika! Butasan. May sasag purma na. Nabigis ang dahon ka na ibatik-batik. Batik-batik ako sa iyong ganda. Gahi, pasisang kasi na may idang kos ilaw na sa linsing, katubuo na. Oh, dali yung pagkaon diha. Pero di mo na ma-arrange pin. Nakita rin ito kung rin. Mga na ito yung paru-paro dito na ito. Sana kaya kang buhok na basi magan. Ano tagalas? Dahil kayo sila sa karahaw, dahil na kayo na ilang mga kabuwakan ng mga tandog. Anong banda na yan ha? Ano mamubo?
Wala lagi na nubo, wala na nurok. Ano yung hindi makaon? Lami man dyan yung naibuwak tay. Kaya sa naibuzagan, maras bay. Una kay buwak nga, makita namin yung buzagan. Oh, yun lang nagbuwak. Hindi tama, buzagan kaya buzag at buwak ng punong. Lami ni, oy, tanam na po. Sipakon. Buwak pag-itik kaang lagi. Madug liwat na. Itong mga malatag na akong datong, i-area sa tos daplin. Mga tagnaw lagi, eres da plin. Sakto. I-area sa tuto murag naog timos na kog. Bet. Mami! I was surprised. Ano, sa nga dugangan ng tambok. Ako na may tigbot ko, ano mo rin tibak raw. Wala, lami yun. Si Sana, dapat si buwak na. Lami yun. Lami yun. Kaya ay, ikaw na bahal mo, Ari, ay, asa na may butang na mga lami yun naong ka na. Daw na bilangguin taon, saw sa kadamgo. Wala na masayod kung unsa ang angay buhaton. Kurubitan ka ba, badag ka ba, ubunawa na lang. Kana, kay lami dun ay. Parang Hindi dako. nagigitilawan na to. Yung kibi. Yung kibi, lami lagi. Kaya nabuang ko sa buwak sa una. Tapos sugod sa COVID, nabuang ko sa buwak dun. Sige nagkuhan. Aga ba naman pa di ko maka-afford, kay garbi mahala. Mil-mil na yung presyo. Nga doon nga buwak dun, Black Cardinal o Pink Princess. Palit ko nga og brato na, di na mamahal. Kasi nagi ang mahal naman to. Hala na matay man! Hala na, ano man ninay? Ano toy? Suok man. Nasaan naman eh? May pasuok. Put din ning namatay nga put din usaha man ha. Ato nga ni tanong mo ka nga ato. Wala pa tayo na doon sizo. Sige guys, ani? Okay, ako. Okay, bang agkaam, kagutin. Tanawan, bistulo ng tato sa ka. Salinsi, nga sana man hinong uni. Ang sabi ng kantangan ni. Ama, ang sabot niya. Mamubuan sang hapon kay. Naisoho nga. 20 kada isa kakaang be. Ang naghana di ko kurtag 20 siya kakaang. Sa duaan mo rin ang palitan na. Ice cream ma. Ice cream? Ako pa ito ice cream. Anong kuno tay? Grabe sa maali na. Kapag magkakaso ako, bro, ginansi ko na nag-angkan nga. Wanam halin. Ito pa rin eh. Kailan ka doon? Nalagyan ang outfit kaya magdikto. Kuyawa doon. Namuro na karang. Ibabaw po. Kaya may sabon. What's yung tawag mo ka rin? Sige, atong-atong mo diha. Tan ko lagi mi danay nang imong gipanagsabon. Anak na. Sana Kanina. Wahid na mo ba na? Kaya mga bati lagi tayo na yung buha kayo. Sige, nabusog halin na naman ta. si Jess ko anay dagami. Sa buwa kapit sa buko sig balhin-balhin waning tulin. So! Ano nga, nagpagkatulin na na. Sana ba yan na? Pakatulog Gabok na. Balhab na. Mga nagkaangang hilakilakan sa una katong gituskuan, tagdaran. Buang nga dubos kaang sa una. pinta. Ano ba yan? Kaang. Kani, pwede pa ni. Mga dyan may hadhadad. Hadhad sa pamanso. Dinig dako kay ko na po yung maglabas sa itong masinin na Aliana. Hindi ka po na po panglaba. Mabanig buwak nga makaon, naginang buwak. Ha? O lindig di ay, Buwa mo ko kag lindag. kibkibon ni mong lindig gani. Kibkibon ba? Lagi yung kip. Asam-asam naman siya. Taslas asin. Daghana Mga nabunta. Padaghana na kay sulod adlaw wanay kana na makikibon. So, what's yung kibkib ay la? Kaya ikaw madyo pa kasuway dan eh. Ang kaon. Mangisnak sa ta. Imo ra gyud kita sang kulog tan-aw. Ya, kurang lami pagidhang kasupo. Ma, asa tulog ka pa. Ito tayo na mamaduli mo. Excited si Kama to Mama Jolie be. And we're going to Tagbilaran City. Mamuato na tayo na mamaduli ma. Oh, lagi. Pato na na ako. Diyan makaweb ka dito?
Di manggod. Naghanap ba dito yung mga bata? Kaya tayo mabilinda na yan. Kamura. Business sa tarit. Baba kagikitasan diyan. Bagig nagsige po kagtimo dihan. Bagig nagsige po kagtimo na ng tambok. Ay, ginawa. Malaya ka na. Magagawa mo na. Ang irong sungkaban. Tagaan ako, mag-way dining na. Asa ng mga banday pangutang. Islag sa ta. Mami, tari. Bangan sa naging buwakan. Hey, panganso! Hey, panganso! Yung parang isamot. Darhi ba? Ha? Darhi. Guys, ano makalas para hubog na kinong gani? Basin. Baruk. Boarding ang sulisi. Boka to? Kagwang na. Makansum ko no. Ako na ako pasimuta be. Ana? Kaya isa na na mag-arrange. Pwede ko. Tapos yung tiwas. Tapos yung dakhan. Wala lagay! Sa buwak na doon. Mga pa matiwas. Ugma na pod. Garabay kapuza na. Ugma na pa din iban. Si Aisa na na mag-arrange. Kaya kapoy na ko. Ito ko buwak trabaho. Kaya sang ipaadyo ang mga buwak kay luulagyan ng gihigwaos. Nanda, wala matiwas karon kaya daghan palagi. Nuhot na pa ko ganang naidagami. Kapoy na po maghakot sa likod. Sa uma na po nila tiwasan. Siya ay sana magkuhan na ni mag-arrange ka mong duhalik siya. Siya gisugo na mo? Ako rin buong dyan gabi. Nanda pala siya ho? 20. 20. Siya pa rin mo bo. Kana, very good. Ron na kay Suelo. Kana sakto mo na yung bata. Sa imong Kasi panarabaho ka rin. imong ngarakan siya ha. Imong ngarakan siya aron makapalit ka og. Insa imong gusto ha. Gatas o duwaan. Dabar to kay kata sa kaso. Ang buwak. Hala! Agiro na pa nagpatunga. Ay basta ba nang Hawa, panda! hawa! Ginoo ko ng iro ka pasawa. Ito kaso na matitiri. Nga. Siya isa na nani magpaadyon kay kapoy na ko. Tinamakayas ang power.